Mahibaw ko nagpakahilom ra ka. Ikaw ang hilomon nga tao nga dili basta-basta mo patol sa mga taong abusado. Taas og pasensya. Pero bisan sa imuhang pagkahilomon, kabalo ka sa mga nahitabo diha sa imuhang palibot nga gidaot ka. Bisan wala kay atraso nila, gidaot ka tungod kay gusto ra nila, mabida. Giliba ka, pero hilom ra jud ka. Tanan nga panglait pang insulto diha sa imuhang palibot, kabalo ka. Pero kamo, pagbantay mo sa mga ingon-aning nga taong hilomon. Sila ang hilomon, pero kung sila mapuno, delikado na. Dili sa ingon nga sila hilom ra, inyuha silang biay-biayon. Inyuha silang dauton. Kay kanang klaseng mga tawhana, nagkontrol ra na sa ilahang kaugalingon. Tungod kay ilahang gihuna-huna, kung sila mapuno, delikado ang mabuhat ana. Delikado og dili nila makontrol ilahang kaugalingon diha nimo. Dili porket imo silang dauton sa hilom, nagpakahilom sila. Kabalo na sila kung giunsa nimo pagdaot or pagpa-plastic diha sa iyaha. Hilom ra jud na, pero nag-obserba na sa imuha. Ang hilomon nga tao ang kahadlukan kung sila masuko ug mapuno. Kay delikado ang resbak ana. Delikado na sila ug mapuno mahutdan og pasensya. Kabalo sila sa ilang kaugalingon nga kung mapuno na sila, mubuto gyud na. Maong kutob sa makaya, gikontrol gyud na nila. Gikontrol gyud nila ang ilang kaugalingon, mas gipili nila nga magpakahilom. Oo, usa na ko sa hilomong pagkatao. Diri ra ko saba kaayo sa Facebook, no? Pero kabalo ko, aware ko unsa nahitabo sa ako ang palibot. Nagpakabungol ra ko, bisan giplastic ra ko nimo. Oo, saba kay ko diri sa Facebook, pero sa personal, hilom ra kaayo ko nga tao. Usahay ingnon ko maldita, suplada, kay hilomon ra kong pagkatao. Maong sa mga hilomon diha, believe kaayo ko ninyo. Kay gikontrol gyud ninyo ang inyong kaugalingon bisan unsa mga panglait, pang-insulto diha ninyo. Kabalo ko, gipili ninyong magmalinawon para dili madelikado og mapuno na mo. Maong kamo diha, ayaw abusare ang mga taong hilomon. Ug sa mga taong hilomon diha, believe kaayo ko ninyo. Kay kamo ang tao bisag unsa pa ka lisod ang inyong mga naagian, mga struggle sa kinabuhi, na kaya ninyo sa inyong kaugalingon nga wala mo'y taong giistorbo. God bless.